Ariroy, ro. Man ito sila, ha? Matay. May lagmakit ano na korunda. Kay manghuam ko niya og kwarta. Kay naglisog ko kapiki ko bayo para ipalit na ko og bugas karong adlaw. Bruh. Kay lisog ko. Nya, siya man mo'y kumpare na ko aning among probinsya nga mo'y tubig-tubigan. Di, sa ato pa. Ato ko hangyo niya. Wala man ito sila, ha? Nanungay siguro to baka o kanding baka. At tuon ako sunahan. Kay pasin og nanugay ko sing kanding. Ug wala diha. Dito speakers. Kay ug wala gani diha. Dili speakers. Bruh. Si Pareroy manitingan ini. Kaon mo dami, kaon mo dami. Di magayo kaon, di nga hinuong mag-on-uwan nga. Bugnaw hinuong kayo mga sagbot ron. Unsang mga hayupa, oy. Tapay, baka na ko dito, ba, mukaon pa sa kato nga bugnaw man. Kalami ang kanon tanang. Nagkayamog-yamog ang mga dahon-dahon sa sagbot. Wala, di na hinuong sila mga on. Unsang mga hayupa. Naghuwat siguro ibaligya, tingin mo ko paabot, baligya na ko. Pabutan na ninyo, badag ko mo. Ay, baligya, tamuhot. Bruh. Pre. Ah, oh, pre. Ano ba? Kanang, may gini pre, kay nakitaan ka na ko, pre ba? Oo. Problema mo. Nata ko ihangyo ni mo, pre. Sa mahiyol mo? Kanang, kuan pre ba? Kanang, karong adlaw pre, murag apiki jogi ko pre, wa ko'y malungag pre. Ikaw hindi mo, oy. Naay, kwarta-kwarta ning ato ang lugar pre, di. Hangyo ko pre nga, pakumalon ko bisag mga 200 ba o 3 pagka nga pa nga ipay ko bugas ng adlaw. Sus, anang problemahan nimo pre. Wa gyud ka kasulba mo na pre. Wa gyud ko kwarta gyud. Di hasan pre nga. Di sa kapahuam na ko nga. May magkaroon lawa na kay makaon na kay malungag ako luoy kay kumpare nimo. Wa gyud ay ano, total ako man ang bayaran pre. Ako pa natubuan. Sus pre. Wa gyud ko kwarta lagi na pre. Kay naagi ko dinoy makaon, nay malungag. Gipalit ka sa dako dito. Di sunoy. Pati sa na kwarta lagi bro. Di sige. Karon lang ang adlaw ako di kita kahuam na ko. Karon lang adlaw ba? Sus, 200 o 3 baka sa gatos ang para papait bugas. Karon lang pa lagi pa bre. Mobaliban lagi sa kuno morong adlaw. Wa gyud ko kwarta ron. Sa mo sa gini mo lang nga. Wa gyud ko kwarta. Sige pre, mo gaday. Wa gyud gaday kwarta dia. Wa kwarta. Nya wa kay kanon ito sinyo bahaw lang mukaon ko. Sus. Kanon ako na hurot na sad. Hurot na akong kanon. Naglungag ko sa kong gamay kay anam ko sa kong lungag mga bahaw mo. Kanon. Sige pre. Nya. Ato lang ko pre. Sige pre. Asam ka ba day? Mo, di kan ko nanugway sa kong mahayo pre nya. Uli na po ko. Nya. Dili ka magbaligya na imong kandirong sa baligya ko para makakuha man ta ko. Adi pa sa nang baligya pre gagmay pa man. Sige pre. Salamat po. Sige pre. Sa akong masang tawhana, manghuwag ta siya na ko. Di ako kikwarta bro. Di ko pahuwam. Di ako ni pahuwan. Asa pa siya akong gamiton? Wa na! Huros ha! Di ko pahuwam. Akala ko kumpare mi. Tay, huwag ko kahuwam ng kurta. Bruh. Saom na kuha niya eh. Sakto no? Kini si paring taguroy. Di yung pahuwam ng kurta. Naamon ko'y maskara nga hinuwaman sa kong kumpare. Ako itong gamiton. Kay tawag siya magiluyon. Maluoy gina. Siya ro. Di siya kapahuwaw na ko. Teknik ba? Diskarte. Kuwaon ko. Sige. Sakto kayo. Guwang kayo. Nga. Akong drama-dramahan siya. Hindi ko magpasabot kaya aron makahuwang ko niya uparta. Ito. Siya. Di sa kabantain.
Kulangan ni Ani. Lulutas niyo. Ako kipuso so akong kanding. May kay init na kayo. Pasin hinog. Mamatay hinon sa init. Wala ko'y kanding. What? Narbe mahom kong kwarta. Warbo ko pa home na. Mamatay hinon to. Uy, masarap. Mga asam ka. Uy. Oh, may mong pagsan. Gutom kayo ko dong. Gutom ka. Sao man nakuha niya? Pati naggutom. Wala pa ko dangkan umri. Look, pa ko dangkan umri ba? Kaya wala kayo kanon dalago. Wala ko kasama. Kaon ko dong. Suswabi ko kabawon kay maghipos na maguluntayin tao ko sa akong kayo punta. Ang kanding ba mainitan akong gipuson pa akong kabawon. Mao ba? Ay Bruh. kailangan ay tubig dong. Wag yun dong. Wag mo tubig diri. Ay man ko ulit ko nga. Panood ako ani ko ando. Ay sa gitaw. Asam ka pa daw kayo sa gitaw. Ami sa dong. Nakay kwarta diha dong. Porta. Kristus. Porta. Pila mo mong kikidanglan dahil o. Pila mo. Abdi sa rog. Ay ikit. Babahandi na dong. Ako pagkaon dong. Wala ka ba dyan ko'y babhandin diri? Huwag ko'y babhandin. Ami sa dong. Ay kailangan diyan na imong kwarta dong. Porta. 200 ram ni. Ay kailangan na ako ipalit yung makaon dong. Sige. Para matang. Sige. Dalagon ka sa Diyos dong. Oo, sige, salamat, oo. Nabuhi dong. Sige. Kaya dako yung open dong. Jesus Marcet. Sige dong, hayop na dong. Sige. Paningambot na lang. Paningambot na lang. Babagong dong. Sige, babay lo. Sige. Sige lo. Paningambot lang. Si Boom ko atong tiguang ng akong ikabagat. Naunsa man? Dili mo buka hapit ang baba. Ano kayo sa kay Bulakaw? Sus na among na lahat ng akong kwarta. Muna mong kwartahan ako 200 pesos. Ako lang igatag. Di bang Bulakaw hinoon? Maluho yung nagpunta ko kung kayo. Sa ako mana nga. Pero mo di Bulakaw. Ako mali yung laro. Hindi ko. Amin lolo. Bebe, ako laro na ka na bebe. Amin lolo. Taruho ka na to. Amin lolo. Bitalaw ko. Duda ko ning imong ko na. Ano ba? Bebe lolo. Ya, titalaw na imong ko ambit unsa gini? Sus, ikaw man na pre. Imo man ako. Ang pre, hindi mo kampuhon na ko pre. Og niwaki kwarta. Og di ka na ko paghihan nga pre, di ka mo puhon ko kwarta. Amin na.